Romans chapter 12, verse number 3. Kung nanasa, amen? Tanamaning dogpaliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Romans chapter 12, verse number 3. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Masaya, kay ako mag-ingon, pinaagi sa grasya nga gikahatag nga rin kanako, sa matag tao nga na kaninyo, sa dili paghuno-huna sa iyang kaugalingon, nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga huna-hunaon. Apan sa paghuna-huna nga maligdong, sumala sa giapod-apod sa Diyos, ngadto sa matag usa ka tawo ang sukod sa pagtuo. Now turn with me to Hebrews chapter 11 and verse 6. Hebrews chapter 11 and verse 6. Gladys, I have a request. Can you go get me a small container with a little bit of coffee powder in the bottom? Coffee powder, just the powder. Dali, walay tubig. You can use any coffee you want. I just need do you have coffee in the kitchen? Yes, sir. Gigamit na? Okay, put some coffee from one of my bags in a bowl, in a little container, not a lot, just a little, and bring me that with a spoon. I will use it. Here, kanita lang gamiton ba? I just thought of a good illustration. Sana. Okay, put some coffee in that and bring it to me with a spoon. That will help me with the message this morning, unless I forget, because it's actually not in the outline. Are we in Hebrews chapter 11? Hebrews chapter 11, verse 6. Here we go. But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, meaning that he is God, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Apan, kung walay pagtuo, dali mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay siya nga nagaduo sa Diyos, kinahanglan nga motuo nga mao siya, meaning siya mao ang Diyos. O nga siya tighatag o ganti kanila nga makugihon nga nangita kaniya. Now go back a few pages, Hebrews chapter 4 and verse 2. Hebrews chapter 4 and verse number 2. Thank you, ma'am. I think I'll remember that later in the sermon. We'll see. I'm going to put this right here. Okay. Hebrews chapter 4, verse 2. Kung nanas, amen? For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Kay ngani kanato ang maayong balita giwali, ingon man usab ngato kanila. Apan ang pulong nga giwali wala nagpulos kanila, ingon nga wala nasaguli og pagtuo diha kanila nga nakadungog niini. Tell them my message this morning is a little unusual. Straight Messiah. Asa, Nimo, Gibutang, ang imong pagtuo. In English, where did you put your faith? Asa, Nimo, Gibutang, ang imong pagtuo. Dahon ko nga daghang sa mensahe karong Bisaya gayud. Recently, I've started typing more of my messages in Visayan. So, we'll see. Tanaw na toon sa mahitabo karon. Pero murag daghang Bisaya karon. Asa, Nimo, Gibutang, ang imong pagtuo. Magampo na ta. Ayon ko mo makalingkod. Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit?
God, would you empower me? Would you use me? Would you help me, God, to preach the truth as it needs to be preached? Would you help me to make it clear? Would you fill me with your Spirit? Dear God, would you please use me today, God? I love you. We need you. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. Nakoy pangatanag alang sa mga kinikanan, karumbuntag. Pila ka panahon sa imong kinabuhi. Naius ka bata, usa sa mga bata nimo nga mudul nimo og nangutana. Mama, Papa, asa ang akong sapatos? You ever heard that question? Asa ang akong sapatos? Or tsanilas? Or akong assignment sa eskwela? Or akong socks? Or akong saninas? You ever heard that question? Does that happen in the Philippines? Or American kids lang maghimo ni ana? Di ba? Wala ko kabalo unsa ang common nga tubag niya na sa mga kinikanan nga Pilipino. Pero sa among American culture, sa among, at least sa akong pamilya, wag ko kabalo kabayan sa lain. Pero sa akong balay, ang tubag niya nga pangutana kanunay pareho manggod. Ang anak, Dad, wag ko kabalo sa akong sapatos. Asa man? Akong tubag. Wala ko kabalo. Asa nimong gibutang imong sapatos. Imo ha ang sapatos, wa ko kabalo. Akong dad kanuna nagbinuwang na mo sa dad gamay pa me. His answer, of course, English me, but his answer was always the same. He says, well, the last time I wore your shoes, I put them back where they belong. Last time akong nagsuot sa imong mga sapatos, akong nagpauli nila sa saktong nga lugar. I asked my kids, where did you put them? Nalimot. But I didn't wear them. How can I know? Wala ko nagsuot. Ako nagpalit sa sapatos og mihatag kanimo. Ikaw ang nagsuot sa sapatos. Dayon na sa imong asa nimo gibutang sa ang imong sapatos. Where'd you put it? Now we're going to come back to that illustration in a few minutes, but I want to tell you a story. True story ni. Probably 10 years, 10 or 11, 12 years nilabay. Dugay na. Bago pa may dito sa Dumaguete, bago pa nag-start sa among church dito sa International Baptist Church sa Dumaguete. And uskar laon, nagkaila ko sa lalaki, nalimot ko kung nag-sewing gayud ko or nagati na ko'y atoon, nag-business, I don't remember. Pero nagkailag ko sa Amerikano, yung ngalan si Mike. And this man was not saved, wala siya naluwas, and he was not a good man. Sulti siya kanako diretso nga nasa dito sa Dumaguete nangita og mga babaye. He was not a good man. More than 50, 60 years old siya. Dali siyang mayong nga lalaki. Wala siyang morals, dali siyang mayong tao. Kini kayo niyang gisulti nako. Well, I joke. He said in English to me. He said, in my life, I seek pleasure and avoid pain. Kanayang tibok kinabuhi. Nangita ko sa kahimuot o maglikay ko sa kasakit. I would just like to say, kana nga paagi nga magkinabuhi, padulong gayud sa dakong kasakit o dakong kagubot. Ang tao nga mo sunod sa ilang pagbati, dili mo abot sa lugar sa kalipayan. Ang kalipay sa umaabot, depende sa mayong decision karon o basta lang magsunod ka sa imong pagbati, dali ka maghimo sa mayong mga decision. Pero, nagsulay ko, nag-share nining tawhana. O gangyang mga tubag, nagpalibog gayud na ko. I never met anybody like him. Wag yun ko nagkaila sa laing tao sa maniya. Kinang isulti na ko, syempre among tibog conversation in English, pero yung isulti, something sama-sama nini. Sir, ang problema lang ka na ako. Samtang ako nag-share kanina, kabayan sa kaluwasan, si Kristo namatay sa cross, and yung tubag. Ang problema lang ka na ako, maong pagtuo. Dili, lang yun ko makatuo niya ng mga butang sa Biblia. Wala ko'y pagtuo nga sama niya na. Kaya yung tubag na ko, wala ko'y pagtuo. Ang pagtuo, maong decision, unsa man nalibog ko. Kung niya nag-alaw, wala ko kabalo kung unsay itubag kaniya.
In fact, bisan unsa nga akong gisulti kabayan sa Diyos, langit, impyerno, bisan unsa, wala siya paki. I mean, he just didn't care. Maod yun yung batasan. Ako nagbiyan niya, nalibog ko. Unsay laing nga akong ikasulti nga to sa tao, nga nag-angkon nga wala gyud siya pagtuo. Unsay klase sa alibay ka na? I don't have any faith. Wala ko'y pagtuo. Nalibog gayud ko kabay niya na. He even said this to me. Kini ang gisulti. He said, gusto unta kong mutuo. Apan dali pwede. Nakulangan ko sa pagtuo. I just can't believe. Di kaya na ako ang pagtuo. That's what he said. Nalibog gayud ko, nagbiya kaniya na. Pero wag yun ko nalimot. O kung makadungog ko sa pangutano, nakadungog ko sa situation, samtang mubas ko sa Biblia, kanana diris kanunay na mainumdum ko, o nangita ko sa mga tubag. Niyan ang panahon na wak ko idea, karong gabalo ko sa tubag. Balik na ta sa itong unang text verse sa Romans chapter 12 verse 3. Romans chapter 12 and verse 3. Romans chapter 12 and verse 3. Kunana, say amen? I'll give you another second. Yeah, the four Gospels, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans. Sa Bisaya, buhat. Dayon Romano. Nope, that's Spanish. Mga taga-Roma. Roma na lang. Romans chapter 12 verse 3. Kunana, say amen? Here we go. For I say through the grace given unto me to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God, listen carefully, as God hath dealt to every man the measure of faith. Giapod-apod sa Diyos, ngadto sa matag usa ka tawo ang sukod sa pagtuo. Dugay na nagduda ko kabayan sa akong pag-istorya nining gitawag Mike, nagduda ko unsay saktong tubag. Ang tubag na dere bakakon siya. Siya nagsulti wala ko'y pagtuo. Ang Biblia nagyon dere ang tanan tao kiyatagan na og pagtuo gikan sa Dios. Siya mihatag sa sukod, measurement, a certain amount ihatag sa matag tao. Karong buntag magpakarong ingnon ko nga kini nga coffee maong pagtuo. Ang Diyos mohatag sa matag tao sa usa ka sukod sa pagtuo. Our faith, listen to me, ang atong pagtuo dali magikan sa atong kaugalingong kasing-kasing. Ang kaluwasan magikan sa Diyos, pero dali ang kaluwasan lang. Bisan ang atong pagtuo magikan sa Ginoo. Ang matag tao, ay Aliana, gigugma minimo, no, gigugma, unsay sakto, gigugma kana mo, pero gamay ra hawa. Hi. Where am I in these notes? Kung na'y taong musulti, ako wala ray pagtuo. Kana lang, kanang situation ako, wala ko'y pagtuo. Dili ko makato sa mga pulong sa Biblia kay ako walay pagtuo. Na makakayod siya kay ang Diyos mohatag sa tanan. Ang Diyos, what's the word? Giapod-apod sa Diyos. Ngato sa matag usa ka tawo. Wala exceptions. Ang sukod sa pagtuo. Unsay pasabot sa sukod? Mag-measure. Meaning, ang sakto nga amount. Ang kana nga gikinahanglan gayud. Kung maghimo ka sa Ma'am Ruth, naghimo sa mga baked goods para sa Christmas time, kay Amerikano mi, o gana mi sa mga sweet things at Christmas time. Mag-measure siya, unsay sakto nga flour, unsay sakto nga sugar. Ang sukod means the correct amount. The amount you need. Kung ang tao musulti, unta makatoko niya na apan dili pwede na makakgayod siya. Kay
giapod-apod sa Dios ngadto sa matag usa ka tawo ang sukod sa pagtuo. Matag tawo giatagan sa Ginoo sa sakto nga amount sa pagtuo nga gikinahanglan niya. Why does God give every man faith? Nganuman ang Dios mohatag sa matag tawo og pagtuo. Tanawa sa ang Hebrews chapter 11 atong ikaduha nga text verse karon. Hebrews chapter 11 and verse number 6. Hebrews chapter 11 and verse number 6. Hebrews 11. Kung nasa, amen? But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, believe he is God, and that he, God, is a rewarder of them that diligently seek him. Apan kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay siya nga nagaduo sa Dios, kinahanglan nga motuo nga mao siya, o nga siya tighatag og ganti kanila nga makugihon nga nangita kaniya. Paminaw na ko karon, dili gayud ka makaduo sa Dios gawas sa pagtuo. Ang magsalang tao makaduo sa balaang Dios pinaagi sa pagtuo lamang, walay laing paagi. Dili mahimo nga ang tao maluwas gawas sa pagtuo. Dili mahimo nga ang tao mo palipay sa Dios gawas sa pagtuo. Kanamo ang rason nga ang Dios dili makit-an. Kana nga makit-an walay labot sa pagtuo. Di ba? Kung makita nimo, dili kinahanglan pagtuo. Kay we walk by faith, not by. Kay ang kana nga nakitaan dili kinahanglan pagtuo. Di ba? At least twice in the Bible, ang Diyos kitawag the invisible God. Paminaw niini. Colossians 1:14, ako na lang. In whom, talking about Jesus Christ, diyan ni Kristo, in whom we have redemption through His blood, ang kaluwasan na nadiha sa dugo ni Kristo nga giula alang sa atong sala, even the forgiveness of sins, kung walay dugo, walay pagpasaylo, who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Kinsa, Basaya. I'll go back to verse 14 of Basaya. Diha sa kang kinsa, diha ni Kristo, kita adunay katupsanan, pinaagi sa iyang dugo, bisan ang kapasayloan sa mga sala. Kinsa mao ang dagway sa dili makita nga Diyos. God is the invisible God. Listen to this one, 1 Timothy chapter 1, verse 17. Now unto the King, eternal, immortal, invisible, the only wise God, be honor and glory forever and ever. Amen. Karong ngadto sa hari nga dayon, walay kamatayon, dili makita ang bugtong maalamon nga Dios, ang pasidungog ug himaya hangtod sa kantoran. Amen. Dili ta makakita sa Dios kay nganuman tungod kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya. Hunahuna akini, gawas sa pagtuo, dili gayud ta makaduo sa balaang nga Dios. Dili gayud ta makahangyo sa kaluwasan. Dili wala tay mahimo kung wala tay pagtuo. Apan, balik na ta sa Romans 12 and verse 3. Are we still in Romans 12? I forgot where we are. Balik na ta. Tanawa ang kamaayo sa atong Dios nganhi kanato. Think with me. Kung wala tayo pagtuo, dali makaduo sa Diyos. Busa, unsay ang gibuhat? Romans 12 verse 3. We'll read it one more time. For I say through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Giapod-apod sa Diyos nga to sa matag usa ka tawo ang sukod sa pagtuo. Okay, stay with me. Ang Diyos nagyon kanamo. Dili kamo makaduol kanako gawa sa pagtuo. Apan nakasabot ko sa inyong kinaiya, dili natro ang paghimo-himo sa pagtuo. You can't make your own faith. Busa, ako mohatag kaninyo sa pagtuo nga inyong gikinahanglan aron moduol kanako.
pagkanindo sa atong Diyos, pagkadako sa iyang gugma, pagkabigaya sa iyang grasya, wala lang siya. Mihatag sa iyang buktong gipagkatao nga anak, aron kita pwede maluwas, mihatag pud siya sa matag tao sa pagtuo nga gikinahanglan aron makadol kaniya. He did it all. Kung nakadari, karong buntag, wala pa ka naluwas, ang Diyos mihatag na kanimo sa sukod sa pagtuo nga sakto na gayud alang sa imong kaluwasan. Walay kulang, walay sobra, sakto gayud. Kana nga tao, giistorya nako dito sa Dumaguete, na magkagayud siya. He said, unta makatuko niya na, pero nakulangan ko ang pagtuo. He was lying. God gave him a measure of faith. Tao siya. Giyatagan siya sa Ginoo sa pagtuo. Pero unsay problema? Kung na siya ay pagtuo, unsay problema? Watch now. Nagayud siya ay pagtuo. Apan. Watch me now. Apan. Iyang gibutang, iyang pagtuo. Iyang gibutang, ang sukot siyang pagtuo, iya sa sayop nga lugar. Sayop nga butang. Let me stay with my notes. Now go with me to our third text verse, Hebrews chapter 4 and verse number 2. I'm going to take this and put it over here. Hebrews chapter 4, is that what I said? Hebrews 4, verse 2. Hebrews chapter 4, verse 2. Kung nasa, amen? For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Kay nganhi kanato ang maayong balita giwali, ingon man usab ngato kanila, apan ang pulong nga giwali wala nagpulos kanila, ingon nga wala nasaguli og pagtuo diya kanila nga nakadungog niini. I'm going to use this cup here as a picture of the gospel, okay? Kinyang mayong balita. Sa diha ako nagdoon nining tawhana sa Dumaguete, nagsulay ko mag-share kaniya kabayan sa kaluwasan, nagpasabot ko kaniya nga magsasala kinahanglan maluwas o maimpyerno gayud siya. Apan si Kristo namatay sa cross, kompleto ang iyang bayad, siya ang sakripisyo lang sa tanan sala. Sumala sa Biblia, Hebrews 10:12, apan kining tawhana si Jesus Kristo, kining tawhana human siya nakahalad sa usa ka sakripisyo alang sa mga sala sa kangturan. Naglingkod na diya sa tunga kamo sa Diyos. I showed him that verse. Well, I didn't. That's not true. I should have shown him that verse. I didn't know that verse yet. But I taught him that truth. Si Kristo ang sakripisyo. Sa diya, what does the Bible say in Romans 5:8? That would have been the verse I would have showed him. Apan ang Diyos, nagapakita sa iyang gugma nga kanato, nga samtang kita mga magsasala pa, si Kristo namatay alang kanato. In Hebrews 10:10, what does it say? Hebrews 10:10. I can't think of how it starts. Anybody know Hebrews 10:10 off the top of your head? What is Hebrews 10:10? Pag-uyang gayon niini. Hebrews 10:10. Ako maglantara arong sakto. Di ko gana masayo pag-usap. Hebrews 10:10. Paminaw. Pinaagi sa maong kababuton. Nag-story ka ba sa kababuton sa Diyos? Pinaagi sa maong kababuton, kita nabalaan, meaning naluwas na, tungod sa paghalad sa lawas ni Jesus Kristo. Nga naman ang mga magsasala pwede maluwas? Tungod sa paghalad sa lawas ni Jesus Kristo. Iyang sakripisyo lamang sa makausa alang sa tanan. So ako nag-share kaniya, ako nag-share nining tawhana kabayan sa kaluwasan. O siya nagtingdog dito. Naghawad sa iyang sukod. Iyang gisulti pero wala ko'y pagtuo. Di ko makatuo niya na makaksya. Ang Diyos may hatag niya sa sukod sa pagtuo. Pero iyang gibutang ang iyang pagtuo sa lain butang. Asay ang gibutang ang iyang pagsalig sa iyang kaugalingon pagka-bright.
Nagkaila ba ka sa tao sa niya na? Nagasal, ako ang musunod sa science. Diba? Bright kaayo. Mas dako ang iyang pagsalig sa iyang kaugalingong utok kaysa iyang pagsalig sa Diyos nga nagmugna kaniya. Dili bright ka na. I'm sorry, the fool hath said in his heart, there is no God. Ang buwang, ang naging undiya sa iyang kasing-kasing, wala Diyos. Kung dali ko makakita, dali ko mutuo, dali bright ka na. That's foolish. Buwangon ka na. Pero ako nagdala sa mayong balita nga ato kaniya. Pero, ang mayong balita, wala nagapulos kaniya. Kay, wala nasaguli sa iyang pagtuo. Kay man, nga naman, ang iyang pagtuo na dito sa iyang kaugalingon. Does that make sense to y'all this morning? He put his faith in the wrong place. Dayon nakadoon siya sa mayong balita ug wala nagatabang niya. Tungod na iyang pagtuo sa sayop nga lugar. Kadaghan sa tao karon nga sama gayon niya na. Nagbutang na sila sa ilang pagtuo diha sa laing butang. O kung sila makadungog na sa mayong balita kabayan sa kaluwasan diha ni Kristo lamang, kana nga mayong balita way pulos para nila kay walay sagol. Naay kalat kamatuoran pero walay pagtuo aron masagol. O naay pagtuo pero nasa sayop nga lugar. Sumubalik ko sa akong pinakaunang panagalitan. Kung akong anak, modol na ko, Dad! Si Brother Julius mo ato na sa akong sapatos! Biyahan ko! Sa akong sapatos! Unsa akong tubag. Asa? Nimo. Gibutang ang imong sapatos. Kabalo ko nga nasilay, sigurado gayud ko nga nasilay sapatos. Tungod ako ang nagpali. Ako ang mihatag kanila sa sapatos. So kabalo ko nakay sapatos. So ang importante nga pangutana, simple kayo. Asa nimo gibutang ang sapatos nga akong gihatag kanimo. Sa samang paagi kung ang tao musulti, wala ko'y pagtuo aron mudo sa Diyos pinagi ni Kristo na lang. I just di makatuko niya na. I don't have enough faith. Ang Diyos mo tubag. Kabalo ko nga akong gihat kanimo ang pagtuo. Kabalo ko nga sakto ang sukod. Kabalo ko nga igo manggayod alang sa imong kaluwasan. And by the way, Christian, alang sa imong pagkinabuhi matagadlaw. So, naipangutana. Kung ikaw nagsulti, wag ko'y pagtuo. Asa nimo gibutang ang imong pagtuo? Asa nimo gibutang imong pagtuo? Ang Biblia, klaro yun. Tuo ni Ginoong Jesus Kristo ug ikaw maluwas. Pero daghang tao makadungog sa mayong balita. Pero tungkol nagbutang na silang pagtuo dere. Oh, di ko makatuo niya na kay sa among religion. Oh. So imong gibutang imong pagtuo diha sa imong religion. Diba? Di ko makatuo nga libre ang kaluwasan. Dali pwede nga libre ang regalo. Ang Diyos dali maghimo niya na. Bisa ng Biblia nagingon. Kayang bayit sa salama ang kamatayon, apan ang gasa ng regalo sa Diyos, mga kinamang walay katapusan, dili ko makatuo niya na tungod ako kabalong, kinahanglan ng tao mo buhag mayo arong maluwas. So, imong gibutang imong pagtuo sa imong mayong buha. So sa kamatuoran, nagasalig ka sa imong kaugalingon para sa imong kaluwasan. Kanapod, dili bright kaayo. Kaya lagayud ko sa akong kaugalingon, dili ko mo salig sa akong kaugalingon arong maluwas. Napailaing, kini ang favorite dali sa dapitan. Nagbutang sila sa ilang pagtuo diya sa pagampo. You have to pray. You ever heard that also, Winnie? You have to pray. Oh, if you want to be saved, you have to pray. Show me that in the Bible. Ipakita na ko.
kana nga pagtudlo sa Biblia. You have to pray. No. You have to trust. Kinahanglan mo butang sa imong pagtuo diha ni Kristo lamang. Naidaghang tao nagbutang sa ilang pagtuo diha sa mga statwa sa lod sa ilang balay. Diha sa ilang mga ritual mo agi sila sa Katolika. Seryoso ba nagatuka nga ang Diyos mo bless sa tao tungod siya naghimo niya na? Akong papa Katolik sa una, sa diya iyang papa Katolik yun. Akong papa sa diya bata siya, Katolik siya, hangtod 15 naluwas na siya, sa diya 15 years old siya. Pero siya yung igsoon, nagbinuwang gayud na sila nagyong, kung ang pari naghimo niya na, nagsulti sa, asa akong sigarilyo. Ang pastor, dali angay, magbinuwang. Akong papa nag-una. Nailaing nagbutang sa ilang pagtuo, diha sa tao nga nagtudlo nila. Pero akong pastor nagsulti, wow! Kitang tanang kinahanglan sa pastor, kitang tanang kinahanglan sa tao mo tudlo na to. Pero kinahanglan po ta magkampara sa iyang pagtudlo sa pulong sa Diyos. O kumukat-on ka nga lahi gayud, kinahanglan ka mangita sa lain. And I'm not afraid to say that. Tungod kabalo ko, ang tanan akong walihon, ikanderi gayud. Kung ikaw magkampara sa akong pagwali sa pulong sa Diyos, makita ka, tinod gayon. I don't preach my own ideas. Dili ko magwali sa akong kaugalingong hunahuna. Magwali ko sa pulong sa Diyos. Daghang tao. Magsulti, dili ko makato niya na. Dili pwede grasya lang, kinahanglan buha pod. Dili pwede pagtulang, kinahanglan buha pod. Ano sa problema? Nagbutang sa ilang pagtuo sa sayok nga butang. Kasi butang, tapet, lugar, something like that. Pero ang Biblia, klaro yun. Tuo ni Ginoong Jesus Kristo o ikaw maluwas. Ang tao lang ang maghimo sa kaluwasan nga lisod. Ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo, simple kayo. Pagtuo ni Kristo o ikaw maluwas. Unsay pagtuo? Siyempre, may pagtuo nga siya ang anak sa Diyos. Nga tungod siya ang anak sa Diyos, wala siya sala. Pagtuo nga siya, nagkinabuhi siya dari sa kalibutan. Wag yun siya nakasala, dayon namatay siya sa cross. Ug kompleto gayud ang iyang sakripisyo diya sa cross, hangtod sa kangturan. Ang verse akong gi-quote ganiya. What is it? I lost it. Apan kining tawhana, human siya nakahalad sa usa ka sakripisyo alang sa mga sala sa kahangturan. Unsay pasabot pagtuo ni Jesus Kristo, pagtuo nga kompleto ang iyang sakripisyo alang sa tanan nimong sala. Dili ang miagi ra ang sala sa umaabot pod hangtod sa kahangturan. Kay Pastor Mike, how can you believe that? Kay nasa Biblia. Nasa Biblia. Kinahanglan mo tuo nga si Kristo ang anak sa Diyos, namatay siya sa cross, nagbayad pa sa tanan atong sala, walay kulang sa iyang sakripisyo. Kinahanglan mo tuo nga gilubong siya na banhaw. Ug last, kinahanglan mo tuo nga libre ang iyang regalo nga kinabuhing walay katapusan. Kaya ang bayad sa sala, maong kamatayon, napananggasa sa Diyos, maong kinabuhing dayon. Inaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. Gasa manggod, regalo. Ang tanan tinuregalo, walay bayad. Are you listening to me this morning? Ang tanan tinuregalo, walay bayad. Na ako'y bagong plano karon tuwig para sa piniskuhan sa akong anak. Mahal kayo ang mga piniskuhan. Mahal kayo. Kikapoy ko sa paggasto para sa piniskuhan. Kung mga kinikanan, tinuod man, di ba? Mahal ang mga gasto. Mahal kayo ang mga piniskuhan. So na ako'y bagong plano. Wala akong anak, wala dari. Sayang. Kinakong buhaton. Kung ako mo hatag kanila sa ilang piniskuhan sa sulod na pod bayro nun. Ako naggasto 500, so ikaw pod, kinalabubayad na ko 500. Okay ba ka na? Regalo ba? Kung naay bayro nun, gasa ba kung naay bayro nun? Okay, mas mayong idea. Ako maghawid sa gift o musulti. Kung ganahan ka mo dawat niini, kinahanglan ka mo bayad na ko. Una,
O regalo ba? Kung mubayad ka daan o mubayad ka paghuman, ragyapon, dili gasa. Tinood? Daghang tao musulti. Oh, syempre, libre ang kaluwasan kung ikaw mudawa. Pero kung wala kay buhat, human sa imong kaluwasan, wala ka naluwas. Mao ba? So, naibayro nun. Kung naibayro nun, regalo ba? Kung ang zinay ko mo hatag ni mo electric matagad law, ikaw ba mo suli, wow, nainindong nga regalo gikan sa zinay ko. Sila mi hatag na ako sa electric kurente sa akong balay. Ikaw ba mo sulti ni anak? Kaya nga naman, kabalo ka, padulong ang bayro nun. Di ba? Ang kaluwasan ng Diyos, muhatag na to, wala'y bayro nun. Libreng regalo, pero unsa ni mo pagdawat. Kuha ang pagtuo nga gihatag nimo sa Dios ug ibutang ang tanan diha ni Jesus Kristo. Ibutang ang tanan diha sa mayong balita ni Jesus Kristo. Ginoo, nagato ko nga ako ang sad-an, ako ang magsasala, ako ang padulong sa impyerno, pero nagatupod kong naigugma ka nako. Ikaw nagbayad na para sa tanan akong sala. Wala ko nakasabot, pero ako muto niya na. Kung ikaw nagsulti, ako muto. Wako'y labon sa gisulti sa lain. Ako mo salig kanimo. Ikaw na gayon libre ang regalo. Ako mo tuni mo pod. Now, hang on just a second. Ako musulti niyo sa raso na daghang tao musulti. Dili pwede libre ang regalo. Kung tao, nagkaila ba ka sa tao, nagsulti, dili pwede libre. Siyempre, ang Diyos mo pabayad ka na to. You ever heard somebody talk like that? Do you know what that is? Nagduda sila sa gugma sa atong Ginoo. Maka-imagine ba ka, ugma ako mahatag sa piniskuhan sa akong anak. Mahatag ko nila. Sila mo apre na, wow, salamat ma'am, salamat dad. Pila ba akong ibayad ni mo? Dali na lang, kami ni hatag toon sa among gugma. Dili na lang, sigurado, dili seryoso ka. Siyempre, mag-expect ka ako mo bayad. Pila man, come on, pila. What's the problema? Kana dali gayud maitabo, di ba? Kaya ang bata nagasalig sa gugma sa iyang kinikanan. Tinood? Nga naman ang tao dali mo dao sa regalo ni Jesus Kristo. Nagduda sila sa gugma sa ilang Ginoo. Sila magsulti, dili tinuod nga ikaw mo hatag na ko libreng regalo. Siyempre, wala sila nagduda lang sa iyang saad. Nagduda gayud sila sa iyang gugma. Ako nagbayad sa tanan. Naigugma gayud ko ni mo ganan kung kamong tanan maluwas. Dali ko mo to niya nam. Siyempre, okay, come on. Ingna ko, we say in English, what's the catch? Unsay mong gi-expectar, unsa pailain? Ikaw mo hatag na ko libre, sure. Nagduda sa iyang gugma. Nagduda sa iyang gugma. Ang Diyos, mihatag man gayud, kanatong tanan, sa sukod sa pagtuo nga paigo man sa atong kaluwasan, sorry. So, ako na'y pangutana karon. Asay mong gibutang imong pagtuo. Kung wala pa ka naluwas, magbutang ka sa imong pagtuo sa laing lugar. Pero, napod daghang Kristohanon. Naluwas na, nagbutang silang pagtuo ni Kristo kabahin sa kaluwasan. Pero wala pagyud sila, nagbutang silang pagtuo ni Kristo para sa paggiya sa ilang kinabuhi. Did I say that correctly? The Bible says, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct thy paths. Sayang kayo, kita nga naluwas. Kamo nga, wala naluwas. Ibutang imong pagtuo ni Kristo lang. Ang Diyos nasa langit. Kano sa ikaw, magbutang sa imong pagsalig kanako. Kano sa ikaw, mag-start sa paghatag sa imong tay, sumala sa akong sugo. Kano sa ikaw, mag-start suot sa, kasi pang-Kristohanon? I don't want to say that, pang-Kristohanon. Kanus ka mag-change sa imong daan nga habits. Siya nga atong problema, bisan kanus sa dalita mo tuman sa Ginoo, kanamo pakita na kulang sa atong pagtuo.
Oh, naluwas na! Pero wala pa nagsalig sa Ginoo kabahin sa mga decisions sa kinabuhi adlaw-adlaw. It's amazing to me. Buta mo salig sa atong kalag hangtod sa kangturan sa Ginoo. Atong itugyan ang tanan nga kaniya alang sa kaluwasan. Pero kung ang Ginoo musulti, ganan ko ikaw mo hatag sa 10% sa imong income. Oh, di kaya nako. Sa imong gibutang imong pagtuo. Imong kaugalingon pagkwenta. Hello. Pero para sa mga tao, kasi na tao, wala pa naluwas, nagduda pa, kabayan sa iyang kaluwasan. Paminaw na ko, dali ta maluwas tungod kita mo tuman sa sugo sa Ginoo. Maluwas ta kung mag-decision ta mo butang sa atong pagtudi kaniya og mo daw sa iyang regalo. Kana na lang. Naidaghang tao nga nagato ni Kristo. Watch me now. Listen me now. Naidaghang tao nagato ni Kristo. Apan ang ilang pagtuo na ay kulang. Let me explain what I mean. Tungod na ay mga butang nga wala gayud gitudlo kanila. Dili ka makato sa butang nga wala pagkakabalo. Igo ang sukod sa Ginoo, pero kinahanglan na itaw magpasbo nimo kabayan sa kaluwasan aron makasagol. Kung nakadari karong buntag, wala ka sure nga naluwas ka, pwede ka maluwas karon. Igo man imong pagtuo. Kinahanglan ka mag-transfer sa imong pagtuo gikan diri nga ato diri. 1 John 5:13, kini mga butang gisula kung anha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon. Ug aron kamo mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Paminaw. Kung hangtod karon ikaw nakulangan sa kasiguruhan kabayan sa imong kaluwasan, murag naay kulang diha sa imong pagtuo tungod naay kulang sa imong kahibalo kabayan sa kaluwasan. Kinahanglan ka tudloan. Pero kung naluwas na ka, padulong gayud sa langit, wala ay pagduda, asa imong gibutang imong pagtuo. Asa nimo gibutang imong pagtuo kabayan sa pagkinabuhi. Hey, you young people at school. Are you afraid to be different? Nahadlok ba ka mahimong lahi sa imong mga classmates? Gibutang sa imong pagtuo, sa imong kaugalingon hunhuna. Masayon mag-go with the flow ra ko. Kung sa ikaw magsalay sa Ginoo, mo sunod gayud kaniya. Dali para sa kaluwasan, tungod na luwas na. On every head bowed, every eye closed.